Yo. Yo. Kinsa maron kay akong abliha ron. Ana magkatubang na daron wala akong kanang ablihan ako. Oh, do. Ba. Musta ka? Bago kang abot ron. Kadreyo. Gibakasyon. Bukay pagkuha na kayo syudad padung hari. Ari dong. Dayon nga rin. Anong kapatay katulungan dia? Uto dito na may paing na ko na ay dapat ako. Nya. Tangan kada kong higdaan diha ka. Wala aman dito ako Mo ngalamok. Awal na lang na dingki dia kay na magligan man ako. Ako sa kislimsyon nun day. Oh, sakto ay ako nang gilikan na. Biyahe pwede ta kaligo. Pwede na naman na mag-grip na. Ang grip na ko sa pano. Gawa sa. Ano, magpabog lang ka kaniha. Dami alilion akong kuwaray. Kini akong kuan ba, kini ang pagmangkon. Nindot dito na siya kay kuan mangkon. Ini bago pa lang abot sa bahay. Wow. Mangkon na lamig ini ko anto. Hindi makita ibag pangali ko siya. Makita din nato na kondisyon ko. Ano ni? Kita ya. Gabiin na maron, balik kamo sa akong pag-umangkon. Sakto na kayo sa oras. Kung paano ni. Kay, isa na oras ko, mga oras sa lupatin. Kay panahon maluwi kay. Oh, ini kan to tunggu panahon. Ilis na ilan, kay lawas ay. Indot kini kamang ron. Karo kay gabi na ni. Malay kuan. Malay kalibusta kinatulong ko siya ko. Naman na, may kamang ko ni. Ano ang ilis ko ano? Mata dong, kenapa lagi kamat begini? Wah, ini sulit. Kita kesibuk ini. Kapan itu hidup berkonsep goreng. Yang ini ketua oleh itu, jangan dari kemat kone. Ini ku anak kone. Kuat. Kaya bang mangukuat. Dodong eh. Habis lagi kepaan. May nagitilaan eh. Kana. Ay, no. Kalau yang aku kuan ikan belum desa. Kuan sibuk. Ya aku. Yo, no kayo. Yo, pur. Cina gudong kay mo ni atun Bata pa mga ko. Pangita lu na ko ngapon kay. Kapi yang berbuat na ko lang. Itu pak. Papan budang tugsi kuan budang kay. Labi na kay kukur masaw nung uy. Kay gikan may ka sa Cebu.